Gakos na, sir. Ha? Gakos na. Tistingig gakos ron. Ikaw, ma'am. Gakos na pud sa kuha, ma'am. Sir, sige na, sir. Gakos na, sir. Para makalarga na ta ba? Oh, pag-akso na imong bana, ikaw, gakos na pud sa kuha. Sus, og lalaki pa lang ka, gigakos na ta ka. Unsa? Nawara? Kung lalaki din imong driver mo gakos pug ka. Sige ma'am, tara ma'am. Murag pigado naman ta sa tong pangita, day. Balik siguro ta sa libre gakos. Itaw, day, no? Sukod na itong wala na naglibre gakos ba? Minus na kay pasahero. Maunang panahon na para ibalik na to. Para kusog ang pasahero. Dong, kapoy na kay baklay ba? Paabot lang kay Nodia kay sunahan na yung motor. Sana mo gudo bago kung ligo humot kay ko pag-abot ana sa tong gyatuan ron baho na kay tagsingot. Sus, nakakuan makaka. Deodorant and baby powder. Kuha na pero ang singot ba ya baho bigay na paningkamot daw nga makasakay ta. Gamay na lang rin kulang dia oh sa crossing. Babaw ila kuan ubos ila nung dino. Nanay yung motor dia. Tara be. Hala, day. Naiduha, babae og lalaki man eh. Aw, maayo ani, day. Pasahero lang atong pabuton kung asa siya masakay. Tama jud ka, day. Maglikay ta sa away. Panguntan ano sila, day, kung asa sila masakay. Masakay mo, sir? Oo, ano motor oh? Ay salamat makasakay na gyud ko. Kinsay nakaturno be? Sakay mi be kay kapoy na kay baklay. Day, unsa may maayo ani? Tagsaan na lang nato na, day, para hati-hati ba? Sige, day. Ma'am, tagsaan lang ta mo. Unsay tagsaan? Kamong duha mo larga? Aw kung duha sila mo larga maayo kay di ta maguot sa motor. Isa-isa. Aw sige. Mao man ka ha. Sakay na. Ay, kadali lang, ma'am, hay. Orient sa tamodaan. Sa man ni? Ngano naman ni Orient? Amo mangong pagpamasahero diri, ma'am. Libre gakos. Sa ato pa umusakay ko diha. Mugakos ko sa imuha. Ano masuko man ka nga pag-akson man ka? Sa ato pa dam mo gakos ko sa imo ka. Aw, oh, sir, may problema. Sige. Istingi lang jud. Tara, ma'am. Tara pod, sir. Sige, dito ka. Basta ha. Makit-anta ka nga mugakos ka diha, bantay ka nako. San? Kau inga sakay ra man na. Sige, dam. Sakay na, dam. Gakos na, dam. Di ba din pwede di lang mugakos? Di man gud pwede mo larga, dam. Ug di ka mo gakos. Oh, ikaw diha. Pagtarong ha. Ayun na, sir. Gakos na, sir. Ha? Gakos na. Tistingig gakos ron. Ikaw, ma'am. Gakos na pud sa kuha, ma'am. Sir, sige na, sir. Gakos na, sir, para makalarga na ta ba? Oh, pag-akso na imong bana, ikaw, gakos na pud sa kuha. Sus, og lalaki pa lang ka, gigakos na ta ka. Unsa? Nawara? Kung lalaki din imong driver mo gakos pug ka. Sige ma'am, tara ma'am. Sir, ihugot gamay imong gakos, sir, kay kusog di ako mong padagan. Sige na, ma'am. Ali na ba? Gakos na. Kay imong bana, ni gakos na. Nigakos giday ka? Mas agwantahon ba na akong mugbaklay kung maggabahaw kong singot? Naog diya be, mugbaklay tao. Naog diya. Pagpasakay man ka tagpasahirawan. Nigakos man ka, basta naog diya. Agwantahon ba na akong mugbaklay, bahalag manimahaw kong singot. Kaysa mugakos ka diya. Baklay. Libre gakos gani, no? Naog na diha. Tara na ba? Naog na ba? Naog diha ba? Naog diha. Naog diha. Naog diha. Naog diha. Mas gusto